daw konsolasyon ani. Mandawi. Ini karon gikan ni sa norte. Nya baingon ni sa carbon sa Cebu. Pamalit ni dito among baligya. Pila ka buwan eh? Palaban ni dong kay dugay man ni mga Bago na ko na ito, daghan. kaani oh nga. Jadi ko nagdala wala. Alam mo nang basta na Kabain pa man sila kasi kabain. Oh. Uli ko pinalakaan. Ay ko pa panasi ka ng palimutan. Nga ni mo, Migo. Oh. Okay, kana. Okay. Kado kayo. Wag yun nga nag-donate. Ika, matag-ano.